Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Ilin Batan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi dining akong suwat suliran. Ako si Joel, 35 anyos. Dunay ka-live-in partner ug duna sa mi usa ka anak. Sa Malabuyok, Cebu gyud ang among probinsya. Apan niami karon magpuyo sa Tabunok, Talisay City. Punto medical kini ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa di katuhuan nga kamatayon sa ako manghod nga tawgon lang nato sa pangan nga Rex. Aron inyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Plano unta nako nga mopauli sa Malabuyok, Margie. Duawan nako sila si mama ug papa. Unya, unsa may problema nimo ana, Joel? May kwarta ka man ka diha para ikapliti. Oh, do naman. Maayo unta tugmadana ko si Rex, ang ako manghod. Aron mas malipay sila si mama ug papa nga duha gid ang ilang mga anak na uli. Aw, uoy, mo maginikalipay sa ginikanan ba? Nakunian ang ilang mga anak sa syudad. Maduaw man lang sila panagsa sa ilang mga anak dito sa probinsya. Ang ako kung available ba sab ka si Rex? Oh, kaya nga naman di ay. Nagtrabaho naman ko isip bagal sa mall din sa Tabunok. Makalid ba ka siya aron nga makakuyog mi sa pagpauli? Oh, so ay, lagsulti good. Ing na lang, niya ato ah. Ang asa ganito siya nagpuyo ron? Darapod siya nag-boarding house doyo sa mall. Ah, do raman di ay. Ato alam niya, well. So ay na akong tawag. Hello, Manang Joel. Oh, dong. Magkahigayon ka kung mamauli ta sa atos Malabuyok? Duaw na to sila sa mama ug papa aron malipay to sila. Karon si mana. Duty na ba ko nida? Huwag manangin ba sa kuha ng Aileen? Aileen? Kinsa ang Aileen? Ah, akong ayab na eh. Uy, may uyab na day ka ha. Wa man ka musulti. Amayo hinoon nga may uyab ka na. Ano sa lang? Medyo tao na sa no eh. Nagkarian na magani siya diri sa boarding house? Ayay, murag maunahan man ko nimo pakasal ini. Ay, bitaw na eh. Pero ko pa'y siguro. Nga naman. Tanong na pamanggong magsamok niya yung ex ko. Delikado ha na Rex oy. Panguyab na laglain oy. Kanang way sabit. Mao ba? Mao nga ako nalang mo pauli sa mo, Mards. O ikaw, pasi gusto ka nga mauban. Aron may kauban ko. Na, ibaw ka na bitaw nga may klase ang atong anak. Oo, desa. Sige, ako na nung pauli. Ganong murag gikulbaan man ko. Ang akong nauna to sa syudad. Siya man kayo naitabo dito? Si Margie. Hello, Marge. Hello, Joel. Niali man diri ang mama sa kauban sa trabaho ni Rex ba? Wa ko na mo duty si Rex. Ha? Wa pa mo madayon o kuyog diha? Wa man. Ay, hala. Balik na dahil diri sa syudad, ha? Aron, masusay ni mo kung hain ang imong manghod. Ngayon sa man. Di man makontak ang iyang numero. Hoy! Hoy! Oh, dong. Di ba ikaw tong manoy ni Rex to? Oh, nga naman. Kinsa man ka? Ako tong kaob. Nakita na siya noy. Gidunggab ko no. Patay na siya naugkat sa iyang boarding house. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nasya ko sa gibalita sa anak sa among silingan nga kauban og trabaho sa ako manghod, isip bagger sa mall. Dali na mo nga giadto ang boarding house sa akong manghod. Apan, wa ni may makaabot pa sa patay niyang lawas. Ugo niya, Gida naman siya sa taga-suko, sir. ganun kita naman. Nga wa pa man may mga tagtungod. Ambot gud ato nila, sir. Uy, basig mo ilang proseso. Kinahanglan pa siguro nga wato nila ang tagtungod oy. Pwede ba gud na nga dili may bahaw o makakita sa katapusan niyang sitwasyon sa iyang pagkamatay? Naka-video man ni noon ko, sir. Unsa man, may FB o Messenger ka? Kay ako lang niyang isend ni mo. Unsa ba gid nahitabo?
May kasayuran ka ba, ma'am? Naarami mag-abang sa silong, sir. Pero wagit ko makamatikod nga may commotion o nagpatay na badedes taas. Uy, ang among landlady lang ang nakabantay nga murag 3 days na ngaway gawas-kawas ang imong manghod. Unya kami sa diri sa silong ning bag-o lang. Nakapantay nga may nag-agas nga baho gikan sa taas. Mao tong gisusi na namo ang kwartos imong manghod diin laki ni. Gipugos na lang sa pag-abli. Uy, og mao na to'y among nakita. Imong manghod nga medyo naagnas na di ay in town si Rex. Lagom na kaayo. Diyos ko yung taon. Ako manghod. Asa man ang video, ma'am? Pwede ba may makakita sa video? Oh, sige, sige. Akong isend ninyo sa messenger. Aron doon na mo'y kopya. Diyos ko. Kaluin ni Rex diya sa video. Dili naman mailan ang iyang naong sa kalagom. Mura man og gibubuag asido kay mura mag nasunog ang iyang naong. Dili ko makatuo nga wa ni foul play. Ha? Gusto ka. Mura gibubuan og kasido ang iyang naong. Pawag ako ning ipa-autopsy. Well, unsay resulta sa autopsy sa imong manghod? Dili ko kumbinsido. Kaya ang migawas nga resulta. Busog ko no nga natuog ang ako manghod og iurom. Unsa? Mga paimbestigahan ko ni. Kay matud para ba sa kauban niya sa trabaho, nakulatan di ko na ni si Rex sa ex sa iyang uyab. Unsa? Makaduda gyud ang resulta sa autopsy, ilabi pa kay dali sila nga nakahatag sa resulta. Mao nga dili ko kumbinsido nga urom ang namatyan sa akong manghod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, himsog ang akong manghod ug way sakit. Pero posible ba nga tinuod ang resulta sa autopsy nga urom ang namatyan sa akong manghod? Busog kuno nga natuog mao nga giurom. Ikaduhang pangutana, ang ako manghod, napalgan 3 days na human siya mamatay. Nagubo o miburot na ang naong ug lagom na kaayo. Nga murag nasunog ug murag gibubuan og asido. Posible ba nga dunay foul play nga nahitabo? Ikatulong pangutana, pag autopsy, gikuha ang kasing-kasing ug bidako na kini. Mao nga gideklarar nila nga urom ang namatyan kay naapektahan ang kasing-kasing. Dili ba gud maong midako ang kasing-kasing kay miburot na kay tulo na kaadlaw sukad sa iyang pagkamatay? Ikaupat nga pangutana, punto legal. Pag abot na mo sa boarding house sa akong manghod, wa na ang patay niyang lawas. Gidana sa taga-suko sa punerarya. Pwede ba nilang i-pull out ang patayng lawas nga wa man mi nga mga tagtungod? Ikalibang pangutana, ang resulta sa autopsy, dili katuhuan. Dili ko kumbinsido. Dali ra sab sila nga nagkahatag og resulta. Kung mahibaw-an namo nga fake ang autopsy result, pwede ba namong makasuhan ang nag-autopsy? Pila man sad ang bayad sa pagkaso? Ug asa man mi moduol aron amo gyud nga mahibaw-an ang tinuod nga hinungdan aron sad nga mahatagan og hustisya ang ako manghod. Ikaunom ug katapusan, may uyab ang ako manghod. Diin nasugilon sa kumanghod nga magsamok-samok pa ang ex ini. Og nakulatahan pa gani kuno ang ako manghod nining lalakiha. Og dunggab manggod ang una nga naabot namong balita. Pwede ba namong apilon sa investigasyon kining mga tawhana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joel.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog ako karong adlawa ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Of course sa mga medical nga mga pangutana madungog matubag ra gyud na ninyo ang matubag ra gyud ang inyong mga pangutana pinaagi sa tingog ni Dr. Rene Obra. Ako ang partner. Lately gyud guys pagkalisod sa among schedule gyud ni Doc ganahan gimingaw na ba ako sa ako ang partner pero usahay lisod gyud kay labi na ni aging eleksyon, si Doc Pud, I think, nilarga, o niya sa tinud-anay, nasakit gyud ko. Sus, grabe. Pirtig gyud na kung daw na pagkumans eleksyon, akong ubo, di mabangbang. Sakit, kay akong lawas. Pero ambot, uso man kuno ron, hala. Nakabasa sa kuno, nga, ibalik ko nung COVID, pero di man kayo kusog og cases diri, pero sa gawas ba? Murag, Singapore man siguro to, or sa Hong Kong. Pero magmatngon gyud gihapon ta, guys, ha? Please, ha? Vitamins ra gyud gihapon, whether it's COVID or not, no? Dapat healthy gyud gihapon ta. Okay? And kinsa tong ganahan nga mopada sa ilang mga suwat suliran, pwede ninyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Pwede sa ninyo ipada sa ato ang email address no yahoo.com and magpasalamat gyud mi sa tanan nga mga likers ug followers no nato. Naay mga mo PM nako guys, di man gud mi makatubag ana sa inyuhang mga pangutana. Adto ipada sa kini ang akong suliran official writers page. But thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan. Hopefully I can also create a YouTube account for mga legal nga mga contents no. Hopefully ug kani pong mga TikTok matay. Mo naman gud kani usuron sige makiuso ta guys no. Uyon mo paybaw ako no. And ato ang letter sender karong adlaw taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Congratulations Mayor Samsam Gulyas ug Congresswoman of the 1st District Congresswoman Rhea Gulyas on your new and fresh term and mandate no. And salamat sa DI sa mga nangbotar ug nisuporta sa Ako Bisaya through Congressman Sani Lagon. Punto medical baya ni og naapoy legal ang iyahang mga pangutana kabahin sa iyahang di kautuuhang kamatayon sa iyahang manghod nga tawgon nato sa katungalan nga si Rex no mo tato na paminaw sa drama di gid to niya pangutana pero wala ba si Doc dire no pero ang iyap naaman ni it's about the autopsy unya naaman tay medical legal or legal medicine sa law susulayan gyud ni natugtubag. Unang pangutana himsug ang iyahang manghud ug may sakit pero posible ba ang nga tinuod ang resulta sa autopsy nga urom ang namatyan sa iyahang manghud. Busog ko no nga natulog ang iyahang manghud urom manghud is kanang Bisaya na siya nga term. But in legal medicine, no, naa na siya'y particular term, pancreatic, something that has something to do, no, sa pancreas that would lead to death kung dili gud siya mamatngunan. Now, ang kanimang autopsy, no, maunay especially kung dili nimo kung ang family maingon nga magpa-autopsy or kung crime ang kanang mikalit lang kamatay no kanang mga inguna na usually i-refer gyud na siya medical legal para ma-determine gyud ang cause of death kung wala bay foul play mo nang gi-autopsy. Now I think no kung kaning mga medical legal di man ni sila ordinaryo nga mga doktor. These are forensic experts nga ang ilahang trabaho maoy mag-determine based siguro on the organs sa nahitabo sa sud, mga rupture sa dugo, ang organs, the wound, asa ang entry, asa ang exit, ma-determine na nila ang cause of death. So kung maingon sila nga urom ang cause of death in the autopsy report, then I think mao gyud ang resulta. Ikaduhang pangutana, ang iyahang manghod nakaplagan 3 days na human siya namatay. Nag-ubo og niburot ang iyahang naom og lagom na kaayo nga murag nasunog or gibubuan og asido. Posible ba nga naay foul play nga hitabo? Well, if the autopsy report has said nga mao ni ang cause of death and there are no other evidence nga maksuta no based on the soko kanang mga scene of the crime nga mga experts pod that would also show nga naay possible na foul play, like for example, I'm sure kung mingon ka nga nag-ubo, burot, murag nasunog ang naong, I'm sure gitan-aw pud na o gitest pud na sa medical legal expert pag autopsy niya. If katong
sunog or the skin has something to do with acid, burning, di ba? Kanang infliction of pain or harm. Kung wala gyud na didto, then di sad gyud maka-rule out. No? Kay usahay posible manggud pod nga ni-decompose na kay 3 days na baya na wala. Ikatulong pangutana pag autopsy, gikuha ang kasing-kasing ug nidako na kini maong gideklarar nila nga urom ang namatyan kay naapektuhan ang kasing-kasing. Di bagod maong nidako ang kasing-kasing kay niburot na kay tulo na kaadlaw sukad pagkamatay. Ay ako lang yaning i-refer kang Dr. Obra kay kani medyo medical na gyud ni nga term nga dili kaya ni Attorney Elaine, but I will refer it to Dr. Obra ha unya in the next episodes nga magkaabot mi. I will ask him about ani. But ang iyang legal nga mga pangutana kabahin ani nga ang iyang manghod no pag abot sa boarding house wala na ang patay niyang lawas pag abot nila. Gidala na sa taga-Soko sa punerarya. Pwede ba nilang i-pull out ang patayng lawas nga wala pa man ming tagtungod? Honestly, supposed to be dili. Based on the standard procedure dapat dili. Kay kinahanglan man na siya og consent, papirmahon man ang mga next of kin, di man na basta-basta kwaon unless kay labaw na kay patay na. Pero kung emergency pa to, either by phone, i-confirm lang na nila nga among dadon, pahibaw mi ninyo and the like. Pero kato nga patay, there's nothing that you can do about it. Dapat ni paabot ang soko ninyo. Kalimang pangutana, ang result sa autopsy dili katuohan, dili ko kumbinsido. Dali rasad silang nakahatag sa resulta. Kung mahibaw-an namo nga fake ang autopsy result, pwede ba namong makasuhan ang nag-autopsy? Pila man sad ang bayad sa pagkaso ug asa mi moduol aron mahibaw-an ang tinuod nga hinungdan aron sad mahatagan ug hustisya ang akong manghod. In all likelihood, government to ang ning autopsy ninyo, medical legal expert na ay mga pribado no nga mga experts on forensics nga pwede pud ninyo i-hire ug kuhaon to double check the findings of the medical legal of the government para pag-confirm o kung tinuod og sakto ba ang findings niya. Now if dili gani gyud then I guess pwede gyud nato po na siya ma-question nganong ingon ana ang iyahang determination and findings of the autopsy. So I suggest mukuha gyud ta og private no nga forensic expert to redo the autopsy. Ikaw no magkatapos ang pangutana may uyabang akong manghod diin na sugilon sa ako ang manghod nga magsamok-samok pa ang ex ani og nakulatahan pagani kuno ang akong manghod aning lakiha ug dunggab manggod ang unang naabot nilang balita. Pwede ba namo apilon sa investigasyon ning tawhana? Of course pwede, but kung mayon manggod mo og dunggab naagyoy wound, entry wound no kanang stab wounds kay dunggab man ay stab wounds. So ang akong pangutana ani naaba may nakit-an nga stab wounds kay kung wala pod then basin dili sa gyud na maupod ang result. But bottom line gikasubo gyud nato no ang nahitabo sa imong igsuon, but atong paningkamutan nga if you can get another no private expert to do a second opinion on the autopsy para mahiluna pod mo and di mo mabadad kay dili gyud sa yon nakalit lang mipanaw in that way and in that manner ang inyong pinalanggang igsuon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.